Igsoon nga niya kakaron. Amen. Inay mong katapad na lipay kog dako kay ikaw aniya. Amen. Hallelujah. Tagaan na to sa makusog nga palakpak atong buhi nga Dios. Hallelujah. Atong daygon atong buhi nga Dios uban sa kalipay. Amen. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Everybody clap your hands. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Oh, Most High. Blessed be the name of the Lord. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Oh, Most High. The name of the Lord is a strong tower. The name of the Lord is a strong tower. A righteous run into it, and they are saved. The name of the Lord is a strong tower. A righteous run into it, and they are saved. Jesus is the name of the Lord. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Oh, Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Oh, Most High. The name of the Lord is the name of the Lord is a strong tower. A strong tower. A righteous run into it, and they are saved. The name of the Lord is a strong tower. A strong tower. A righteous run into it, and they are saved. The name of the Lord is the name of the Lord is a strong tower. A righteous run into it, and they are saved. The name of the Lord is a strong tower. A righteous run into it, and they are saved. Yes, hallelujah. My life is in you, Lord. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. You is in you. My life is in you. My life is in you, Lord. My strength. Yes, Lord. My hope is in you, Lord. In you is in you. My life is in you. Is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. In you is in you. I will praise you with all of my life. Yes, God. I will praise you with all of my strength, with all of my heart, with all of my heart, with all of my strength. All my hope is in you. My life is in you, Lord. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. In you is in you. My life is in you. Yes, hallelujah. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. In you is in you. I will praise you with all of my life. Yes, God, I will praise you with all of my strength.
with all of my life, with all of my strength, all of my hope is in you. I will praise you. I will praise you with all of my life. I will praise you with all of my strength, with all of my life, with all of my strength, all of my hope is in you. My life is in you, Lord. Yes, hallelujah. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. In you is in you. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. In you is in you. In you is in you. In you is in you, my life. Yes, hallelujah. Hallelujah, Lord, sa tibok namong kinabuhi, sa tibok namong kusog, o sa tibok namong kasing-kasing, o Diyos, ikaw ang among pasidunggan. Hallelujah, ikaw ang among daygon, upasalamatan, tungod kay maayo gayud ka nga Diyos. Hallelujah, tungod kay gamhanan, ug kahibulungan gayud ka nga Diyos. Ikaw gayud ang Diyos nga wala na usab. Ikaw ang Diyos nga wala na balhin. Hallelujah. Kaniadto karon og sa walay katapusan. Nagpabilin gayud ka nga dako nga Dios, kahibulungan o gamhanan nga Dios nga among gialagaran. Hallelujah. Ikaw gayud ang among dalangpanan o Dios. Hallelujah. Ikaw ang gamhanan nga Dios nga among dalangpanan sa kanunay, sa tanang panahon o Dios. Ikaw gayud ang among kalipay, ikaw ang among kusog o Dios. Ikaw ang among kinabuhi o Dios. Hallelujah. Samtang kami adunay kinabuhi o Dios, ikaw gayud ang among alagaran ug pasidunggan. Tungod kay among giila o Dios, ikaw ang tag-iya sa among kinabuhi. Ikaw Ginoo, nagapahiram ka namo sa kinabuhi. Ug takos lamang nga ikaw among alagaran. Takos lamang nga ikaw among pasidunggan sa tibok namong kinabuhi. Tungod kay ikaw tag-iya sa among mga kinabuhi o Dios. Hallelujah. Continue to worship of God. Hallelujah. Dagang Dios igsuon ning kahaponon. I will bless the Lord at all times. Yes, God. Sa tanang panahon, Ginoo. Sa matag adlaw, ikaw among pasidunggan. Hallelujah, Lord. Ug nining adlaw, O Dios, nag-celebrate kami sa imong pagkamaayo. Ug amo kanang nasinati sa matag adlaw, O Dios. Hallelujah. Oh, we bless your name, Lord. We glorify your name, O God. Hallelujah. The Lord at all time, and I will bless His holy name. For the Lord is good, and He's worthy to be praised, and I will sing to Him a brand new song. I will bless the Lord, and I will bless the Lord at all time. Yes, God. And I will bless His holy name. For the Lord is good, and is worthy to be praised, and I will sing to Him a brand new song. Hosanna, Hosanna, Hosanna to the King of Kings.
I will bless the Lord at all times. Yes, God. And I will bless His holy name. For the Lord is good and is worthy to be praised. And I will sing to Him a brand new song. Hosanna, Hosanna, Hosanna to the King of Kings, and hail to the mighty one, the Lord. Oh Lord, we lift our hands to you, the great I am. Hallelujah to our God and King. Hosanna, Hosanna, Hosanna to the King of Kings. Hail to the mighty one, the Lord of Lords. We lift our hands to you, the great I am. Hallelujah to our God and King. Hallelujah to our God and King. Hallelujah to our God and King. Yes, you are the King of Kings and the Lord of Lords. Oh, we worship your name, oh God. There is none like you, Lord. Walay sama ka ni mo, Diyos. Pagkahalang dun o pagkabalaan mo, Diyos. Ginadaig namo ang imong pangalan, o Diyos, na yung kahaponon. There is none like you, Lord. Hallelujah. Continue to worship the Lord. There is none like unto you, my Father, holy and righteous in all. Yes, God, there is none to compare with your majesty. Upon my voice, all your name, oh Lord, I will call. There is none like unto you. There is none like unto you, my Father. And holy and righteous in all. There is none to compare with your majesty. Upon my voice, all your name, oh Lord, I will call, and I worship you. And I worship you. Lord, I worship you. Precious Lamb, Jesus, Lord, Son of God. And I worship you. Come on, worship the Lord. Lord, I worship you. For you alone, our God. Once again, there is none atong ginaisulti sa atong buhi nga Dios. Yes, Lord. And holy and righteous in all. There is none to compare with your majesty. Upon my voice, all your name, oh Lord, I will call. And I worship you. Lord, I worship you. Precious Lamb, Jesus, Lord, Son of God. And I worship you. Lord, I worship you. For you alone, our God. And I worship you. Come on, worship the Lord. Ato itaas atong mga kamot diya sa atong buhi nga Dios.
Lord, I worship you. Lord, I worship you. Precious love, Jesus, Lord, Son of God, and I worship you. Lord, I worship you. For you, you alone, our God. For you, you alone, our God. For you, you alone, our God. Yes, hallelujah. We worship you, Lord. We glorify your name, oh God. Oh, we bless your name. We adore your name, oh Lord. For you are the great God. You are amazing God. You are worthy to be praised, O Lord. Hallelujah. Takos gayud ka nga pasidunggan, Ginoo. Sa tanang adunay kinabuhi, muday gayud sa gamahanan ug balaan nga pangalan nga mao si Ginoong Hesus. Tungod kay walay sama, wala gayoy makakumpara kanimo, O Dios. Halang doon o balaan gay ka nga Dios ug walay sama kanimo. Hallelujah. Nagalingkod sa tong trono sa amahan, napuno sa pagkahalang doon ug pagkabalaan. Ang imong trono ana sa langit, ang imong tumbanan, O Dios, anya sa kalibutan. Usa ka halang doon ug kahibulungan nga Dios. Wala gayoy sama kanimo, O Dios. Hallelujah. Busa Lord, ikaw lamang among pasidunggan, ikaw lamang among daygon, ikaw lamang among alagaran, O Dios. Tungod kay among giila nga ikaw gayud ang buhi nga Dios, ang gamahanan ni nga Dios, ang Dios nga magabalik aron sa pagkuha sa imong mga katawhan. Salamat, O Dios, sa pribilehiyo nga niya kami karon nakadaig, nakapasalamat sa imong gamahanan nga pangalan. Salamat, O Dios, sa opportunity nga imong gihatag sa matag usa ka namo. Dalaygon ka, amahan, sa walay katapusan. Dili gid kami mo undang sa pagdahay ug pagpasalamat kanimo. Hantud aduna kami kinabuhi. Hantud aduna kami gininhawa, O Dios. Tungod kay among giila nga ikaw gayud ang Dios nga gamahanan, ang Dios nga matuod, dako nga Dios, buhi nga Dios. Kani adto karon ug sa walay katapusan nagpabilin gay ka nga gamhanan ug buhi nga Dios. Hallelujah. Ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Jacob, ug ang among Dios karon nga among gisimba. Hallelujah. Salamat, O Dios. Bisan pa man sa mga pulong nga among mabatian karon, O Dios. Andama ang among matagusa nga kasing-kasing, ang among panudlanan nga kini gayud mapuno gayud sa imong pulong, O Dios. Salamat sa imong pagdiog sa imong alagad. Salamat sa pagpanalangin sa imong mga pulong, O Dios. Bisan pa man sa matag usa, Ginoo, imong mga katawhan nga niya karon. Salamat, O Dios. Ikaw mag-bless sa matag usa, Lord. Bawat pamilya, Ginoo, ikaw mag-bless, Amahan. Salamat sa imong grasya ug pabor kaluoy nga ilang nasinati sa matag adlaw. Ania sila, O Dios, tungod kay ilang na ila nga ikaw ang Dios tinubdan sa tanang butang. Ikaw ang tag-iya sa ilang mga kinabuhi. Kanamong tanan, O Dios. Salamat ug salamat, O Dios. Kanimo lamang ang tanang dungog himaya, pagpasidungog ug pagpasalamat. Diha lamang sa gamahanan ug balaan nga pangalan nga mao sa Ginoong Hesus ang tanan magaingon og amen. Amen. At tagay sa kusog sa palakpakan ng buhay nga Dios. Hallelujah. Amen. Makalingkod na ang tanan. 1, 2, 3. Ay, kahinay. Nandam. Sa 1, 2, 3. Praise the Lord. Amen. Lakpakan natin itong buhay nga Diyos. Bless kita sa mga alawiton. Amen. Langit mo nga mga alawiton. Dili worldly. Amen.
mabless mong ganita ng word no? Magilak-hilak pa. Amen. Maison ang kalibutan sa hulog sa kining famous na kaning Valentine's. Amen. Sa maison isip sa pagrespeto lang po. So, happy Valentine's. Kanina po. O, nasayon na yun mo kung sa akong bahay nga ni sa inyong atubangan ng mga barok ko diriya. Ang taas mo ang pagagit kaninyo sa isog dia mo barok, mo panaya nga na sayang pagpasalamat dia sa tumbuhi nga Dios. Yun sa mo pagatiman, pagamuma ini sa mana sa tumbuhi nga Dios. O kinsa may muna dia sa may nagbuto-buto nga kasing-kasing nga dia ihagot ko ikaw nga ipadayag na karon igsoon alang sa kahimayan sa tumbuhi nga Dios. Amen. Say maguna dia. Ang maguna dia kay mo gyud na ikuan una makakuha sa blessings. Bitaw in God's will and in God's hand. Ay bahala kanang balik-balik ko pasalamat dahil sa Ginoo kay kanang kulang pa man gani ang tibok adlaw magpasalamat ta sa Ginoo kay kanang alang don jud siya balaan jud iyang pangalan nya maayo kayo siya sa matag usa nato nga kinabuhi biskan sa ako sa tibok si Mana wala man niya pasagdi sa akong pamilya yang gi-provide ang panginahanglan sa matag adlaw labi na ang protection sa kanang kadalanan kanang gina-safety jud niya kay kanang kung kuan man good kanang dili kung wala jud ang Ginoo nakikauban sa matag biyahe kay murag lahi ra jud sa paminaw kay kanang sa akong mahinumduman lang jud sa katong elder namo dito sa dati na mga church kanang before siya ning lakaw na limtan niya ang devotional ba nga mo jud ang pinaka-importante nga part gani before jud ka bago jud ka mamata mag-devotional jud ka then kanang dili man jud nato gusto ang kanang kaning wala man jud tutuyo pero na-disgrasya jud siya nabuak yung ulo then gasya sa Ginoo gani kay gitagaan siya chance sa Ginoo chance sa Ginoo nga kanang pinaagi sa mga pag-ampo pod sa kuan ba yung ay sa mga alagad sa Ginoo kauban pod sa church ay kanang kuan gyapon naka-survive siya then bisan kanang niadto nga pamaagi dili man to ingon nakabildihan kadaugan gyapon namon tanan kay ayo man siya sa Ginoo kay dako man siya gurul gani sa kanang kuan matag usa dito sa among church kay elder man siya kanang kita pod nagmadaugon ta kay atong biya sa matag adlaw gina-safety niya nga kanang di gyud ta makalimot gani sa pag-ampo mo jud na importante devotional bisan kasi mo na mag-ampo lang ka gamit ang mo na kanang nadungog man siya sa Ginoo kay ang atong Ginoo di man buta di po siya bungol niana kahalang doon ang Diyos niya kana lang kanang tanang kadungganan da lamang jud sa iyang buhi ng ngalan. Amen. Praise God kayo mga iso, ano? There is power in the name of Jesus. Amen. Praise God. Kaya sa pa masunod. Mga isoon. Na magbarog paday nga na siyang pagpasalamat sa itong buhay ng Diyos. Amen. Amen. May ngapon sa tanan. Ako sa tinod lang. Kulbaan ko karon ba? Ambot nga no? Nagpasalamat ko diya sa buhi nato nga Dios nga. Bisag unsa nga kaning
Tagalog na lang ako, kay maglisod mo kung Tagalog. Saya ba? Hindi, sa totoo lang, grabe yung pagsubok namin ni Maripit, totoo lang dumating sa buhay namin. Kahit ilang beses kami mag-away niyan, iwan ko lang. Hindi, nagpapasalamat talaga ako sa Panginoon kasi lagi siyang nandyan para sa amin. Wala ako dito ngayon kung wala ang Panginoon, di ba? Nagpapasalamat tayo sa Panginoon dahil nandito tayo ngayon. Buhay pa tayo, amen. Nagpapasalamat din ako sa Panginoon dahil nandyan yung protection niya lagi sa pamilya ko, sa kay Kyle, sa asawa ko, at saka sa trabaho ko. Yun lang, salamat. Amen. Salamat kayo sa mga kadaugan niya. O kang Ginoo na himuhot sa imong gibuhat. Amen. Sayod ko man nakasabot yun mo ato, no? Amen. Praise God, o basin na mo hala di agawit. Praise God. Ko sa dihog mo, Ginoo, sa panahon nga gamiton mo ako. Ikaw lamang, O Diyos, ang gikinahanglan ko. Kung wala ka, wala gayud ako. Bubuhay ko sa dihog mo, Ginoo, sa panahon na gamiton mo ako. Ikaw lamang, O Diyos, ang gikinahanglan ko. Kung wala ka, wala gayud ako. Tungod sa dihog mo, nakadaog ako. Tungod sa dihog mo, nakalabang ako. Tungod sa dihog mo, nagmalang puso ako. Bubuhay ko sa dihog mo, Ginoo. Bubuhay ko sa dihog mo, Ginoo. Sa panahon na gamiton mo ako. Ikaw lamang, O Diyos, ang gikinahanglan ko. Kung wala ka, wala gayud ako. Tungod sa dihog mo, nakadaog ako. Tungod sa dihog mo, nakalabang ako. Tungod sa dihog mo, nagmalang puso ako. Bubuhay ko sa dihog mo, Ginoo. Tungod sa dihog mo, nakadaog ako. Tungod sa dihog mo, nakalabang ako. Tungod sa dihog mo, nagmalang puso ako. Bubuhay ko sa dihog mo, Ginoo. Bubuhay ko sa dihog mo, Ginoo. Bubuhay ko sa dihog mo, Ginoo. Glory to God. O mato na kita sa pagpaminaw sa
pulong sa atong buhay nga Dios. Amen. Ang sentro ni atong buluhaton. Amen. Ato focus sa atong unahuna kasing-kasing ana sa pagpaminaw sa iyang pulong. O ihatag nako sa atong mamumulong Pastor Jeffrey Cañares. We declare heavenly knowledge and wisdom upon us. God bless. Okay, maayong hapon sa Matagusa. Maayong hapon ka ninyong tanan? Okay, God is good. And all the time. Praise the Lord. So, hindi maorasa tungkol kay nakadaig naman kita diha sa Dios, pinaagi sa mga alawiton. Miawit ba tagaganiha mga kaigsunan? And bisan pa po sa mga testimonyo nga atong nadungog kaganiha nga gibungag gisulti sa atong mga pipila ka mga kaigsunan aron ngayon nga madungog po nato ang ilang mga kasinatian, ang ilang kahimtang kunya nakita po nato nga ang Dios nagatabang gyud kana kanila. So makahatag kini og kalig-on nga ni kanato. Amen. So andal na ba ang Matagusa nga mga paminaw sa pulong sa Ginoo? Taga sa pugol diri ba? Kabalitan na tunig ko. Okay, so I know nga ang Matagusa may nagdamo na sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. So can I request magapanindog kitang tanan? Samtang mag-agree kita sa atong mga Biblia. Kaya makita sa unang mga hari, Kapitulo 18. Unang mga hari, Kapitulo 18 o 1 Kings chapter 18. Taas kayo dito sa mensahe. Verse 1 siya ngadto sa verse 40, pero mabasa lang tayong mga pipila ka mga verses. Diri verse 1 to 6. Okay? Basahon na to sa verse 1 to 6. Sa ikatulong tuig sa hulaw, giingnan sa Ginoo sa Elias, lakaw pakita ngadto kang hari Ahab kay magpadala na ako ulan. Busa si Elias miadto kang Ahab. Miadtong panahona gabi kaayo ang gutom dito sa Samaria. O gipatawag ni Ahab si Abdias nga mo'y gipiyalan sa pagdumala sa palasyo. O si Abdias buotan nga alagad sa Ginoo. Og sa dihang gipamatay ni Jezebel ang mga propeta sa Ginoo, gidala ni Abdias ang usa ka gatos kanila og gipatago niya sila sa mga langub sa tag 50 ka tawo og gihatagan og pagkaon. Si Ahab miingon kang Abdias, manglakaw kita og tan-awon nato ang tanang tuburan sa tubig og mga sapa, basin pag makita kitag mga sakot o maluwas ang mga hayop o dili kinahanglan pangihawon. Busa gibahin nila ang yuta nga ilang suruyon, si Ahab misubay sa usa ka agianan samtang si Abdias dito sa langit. Makampo kita. Our most precious and heavenly Father, Lord, we thank you so much, Lord, for this another afternoon you've given us, Lord. We thank you so much, Lord, for the another opportunity nga kami magapamati, makaduglaw sa biha si mong mensahe. Salamat, Ginoo, sa panahon ni maghatag ni kanamo. Salamat kay ikaw nagiguban ngay kanamo.
Kung di maorasa o Dios, andam na gayon ang among kasing-kasing mo dawat diha sa mga pulong Ginoo. Andam kami mohata og panahon nga na kanimo aron nga among madalunggan mao kining gamiton sa pagpamati diha sa imong mensahe. O mga pangunahuna nga dili lang tagaw kundi nakapokus diha sa imong mga mensahe sa pagpaminaw Ginoo. Aron Ginoo nga dili kami ma-empty kung dili mapuno kami o Dios ning morasa pinaagi sa imong mga pulong nga among madungog Ginoo. Dili kami musugot o Dios nga mogawas kami ni ini nga dapit unya nga walay na hibaluan, walay na sabtan, walay na kuha Ginoo. Gikinahanglan o Dios nga adto nami masabtan para o Dios ang matag usa individual, personal, adunay paglambo din sa pag-ilang na kanimo pag-alagad din kanimo. Salamat sa imong paghahaton karon diri ana mo makita o Dios ikaw padayon good Lord magagamit ha sa imong mga servant, mga alagad nimo o Dios, and we are all your servant Lord. Dili lang kay ang pastor, missionary, mga evangelist, ang mga alagad nimo. Dili kami tanan o Dios kay kami nang alagad man kanimo. Aduna lay mga nagdahiyang mga gasa o Dios di mo hang i-entrust nimo nga ni kanamo. O sa Ginoo pinaagi sa mga pulong amo madungog o Dios. Yan ang makita. Kani adto nagabuhat og kag mga ginagbo nga mga milagro. Ug ikaw good Lord magapamati diha sa mga tao nga matinud-anon usab nga mituman nga ha kanimo. Aron mapadayag Ginoo kung kisa ka nga Dios kagamhanan kaayo. Ini kalibutan. Dalay ko imong pangalan sa walang katapusan Ginoo, kay mayaan, kadungganan, mga pagtuboy diha lamang kanimo Ginoong Hesus ang tanan. Amen and amen. Mga panglingkod dito. Once again, good afternoon. Ini mga tapad, maayong hapon. Okay, praise God. So, mao gani ang mensahe nga atong pagapaminawon karon makaigsunan. Aron nga madungog nato pagbalik ang kaniadto sa panahon nga gigamit si Propeta Elias usa ka sulugoon sa Ginoo nga grabe ang paggamit sa Dios nga nakaniya. Og taliwal man kani adto sa mga nahitabo kani adto sa Israel kay tungod kay daghan kayo og mga false prophet, mga propeta ni Baal galing gipildi ang taga Israel tungod man pud gyud sa hari nga mangtas kayo. Amoy naghari din na sa Israel karon nga mao si Ahab. Una karon ang nahitabo adunay consequences nga nahitabo diha sa Israel. Kaniadto sa ika-38 nga tuig sa paghari ni Asa sa Huda, si Ahab nga anak ni Omri misugod usab sa paghari sa Israel. Ato nasabtan kaniadto nga natunga ang maong gingharian tungod sa panahon ni Solomon. Natunga. Og dito sa Samaria naghari usab siya sulod sa 22 ka tuig. Dali si Ahab ang kaigsunan labaw pa kadautan kaysa mga hari nga hiuna kaniya. Kay tungod kay gipakasayon lamang niya ang pagsunod sa mga buhat ni Jeroboam kaniadto. Gipangasawa pa jud niya si Jezebel, nga usa ka dautan nga babae. Kini si Jezebel anak ni Etbaal nga hari sa Sidon. So magisgod ganita og Sidon, so dili nasakop sa Israel.
So nagsimba na sila og mga laing Diyos-Diyos ug daghan sila og mga Diyos-Diyos. Og miadto siya sa Sidon aron pag-alagad ug pagsimba kang Baal. Muna karon nahitabo kay si Haring Ahab nangasawa sa kan Jezebel. Muna karon ang nahitabo karon si Ahab nga hari sa Israel misimba po sa mga Diyos-Diyos. Mialagad po siya og misimba diha kang Baal. Mao ni karon ang mga nahitabo karon makaigsunan nga nagpadala og grabe kaayo nga pamen. Usa ba ng pamen? Ha? Kanang mga saying sa time nato karon. Kay tungod kay si Haring Ahab usa ka dautan nga hari. Mao na nga napadala ang Ginoo o dako kayong kagutom galing wala na ulan-ulan. And this was to give Ahab opportunity to repent aron nga maginulsol sa nga na si Ginoo. Napagahig gahapon si Ahab. Abalo na gud siya nga dapat dili siya dapat mga sawa og laing. Kay kabalo gud sila nga diha lang sa Israel ang nagsimba og tinuod nga Dios. Pero ngano mga sawa pa Dios sa og laing nga daghan kay mga Dios. Mo nang nahitabo kaniadto daghan pod ang mga taga-Israel nga misunod kana kang Ahab. Ang bisimban lang pod kang Baal. Kasi siyempre hari pod siya. And this was the cause of national judgment in the famine. If he repented, rain would come. Naghulak ang Ginoo nga kang King Ahab na maginulsol siya para ang ulan moabot. Ha? Wala kaniadto halos mga laya na ang mga tanom. Luoy na kayo ang ilang makahayupan, wala na kanon tungod kay wala na ulan-ulan. Gali ang mga sapa, wala na mga tubig. Muna nga ang ilang ginahimo kaniadto ang ilang mga hayop, ipang-ihaw na lang yun. Grabe kayo ang krisis nga nahitabo kaniadto. Kagutom. Tungod sa gibuhat ni King Ahab, tanaw na itong mga kaigsunan. Verse 1. Sa ikatulong tuig, sa hulaw, giingan sa Ginoo si Elias, si Prophet Elias, o si Prophet Elijah. Lakaw, pakita ngadto kang Haring Ahab, kay magpadala na ako og ulan. Usa si Elias miadto kang Ahab, o niadtong panahon na grabe kaayo ang gutom dito sa Samaria. O gipatawag ni Ahab si Abdias nga mao gipialan sa pagdumala sa palasyo. Si Abdias buotan nga alagad sa Ginoo o sa dihang gipamatay ni Jezebel ang mga propeta, asawa ni Haring Ahab nga dautan, rayna nga mo si Jezebel, mangtas kaay nga rayna. Gipamatay niya ang mga propeta sa Ginoo kaniadto. Si Abdias gibuotan lagi og alagad sa Ginoo, alagad sa tinuray. Gidala ni Abdias ang usa ka gatos kanila og gipatago niya sila sa mga langob sa tag 50 ka tao. Gali gitagan og pagkaon kini ni Abdias. Si Ahab miingon kang Abdias, "Tamlakaw kita. Tanaw nato ang mga tanang tuburan sa tubig o mga sapa, pasimpag marakita kita mga sagbot o maluwas ang mga hayop o dili na kinahanglan panghihawon. Busa gibahin nila ang yuta nga ilang suruyon. Si Ahab misubay sa usa ka gianan, samtang si Abdias dito sa lain. Ilagi pang subay ang mga tuburan sa tubig. Kaya wala na lagi tubig kaniadto tungod kay taas kayong panahon nga wala jud nagaulan. Ha? Mabala ka na maganita kung pila lang ka bulan
magsigilang gini, di ba? Mangliki na ang mga yuta. Kani pa kaha nga sa ikatulong tuig sa hulaw, ilinang si Ginoo si Elias. Lakaw. Pakita nga to kang aring Ahab. So tulong ka tuig. Wala di ulan-ulan. Grabe no? Ha? Bakit electric? Urot na. Anak lamang inom na anak kung ginana po may tabo sa tuwa. Inom ng tingali tagkuan. Ngita lang yung tagka ng bisag. Bahala baho nga tubig. Basta lang yun makainom ta. Diba? Kalimantaan na makaigsunan nga tulong ka tuig way ulan-ulan. Ha? Kisa man ang nagbuhat ni ini. Kisa man ang nagpahunong sa ulan. Siyempre ang Diyos. Ha? Moni karon kay ilahang gisuroy ang maong mga dapit. Samtang naglakaw si Abdias katong butan kaayo ha. Gisugad niya si Elias. Nakailang kang Elias si Abdias. O miyukbo siya og miingon, wala akong masayong ikaw si Elias. Nagkatampo ang duha si Abdias. Ha? Diya sa dalan. Ha? Si Elias mitubag, oo ako. Lakaw og sultihi ang imong agalong hari nga anian si Elias. Pagkadumog karon ni Abdias, nahadlok siya. Aw na tong istorya. Mingon si Abdias, unsa may akong sala nga ipapatay mo man ako ni Ahab. Saksi ang Ginoo nga imong Dios nga gipasusi sa akong agalon ang tanang sulod aron pagpangita kanimo. Kung moingon ang mga sinugo nga wala si Elias dito, papanumpao ni Ahab ang hari sa nasod nga wala kanila hikaplagi. Basig daw kanang mangatik daw si Elias. Moingon si Elias ka na ako diri inay mong hari niya pag adto din ni Ahab wala di ay. So nahadlok si kuan kay basig sa noon ang paninglan upat yun siya. Ha? O karon suguon mo ako sa pagsulti sa akong agalon nga ani ka. Pananglit inigbeya ko kanimo dadon ka sa espiritu sa Ginoo ngadto sa dapit nga wala ko hibaloi. Patyon ako ni Ahab. O dili kaniya ikaplagan dinhi. Nasayid nga ako nag-alagad, nasayid ka nga ako nag-alagad si Ginoo sukad pa sa akong pagabata. Wala ka ba di ay sultihi kung unsay akong gihimo sa kagatos ka propeta si Ginoo? Kasi diya patyon unta sila ni Jezebel. Itaguan ko sila sa tag 50 ka tawo diha sa mga langop ug ipakaon. Usa nganong suguon mo man ako sa pagsulti sa akong agalon nga niya ka? Patyon gayud ako niya kay si Ahab nga hari kani adto nasuko pod pag-ayo kang Elias. O lagi na karon. Imbis na unta nga magmatyon siya kay tungod kay nagkamali siya nga sa Ginoo, pero napagahi inoon sa siyang kasing-kasing. Ang alagan hinoon sa Ginoo, ikaraban hinoon niya. Kung nagisod kay karon makaigsunan. Ha? Labi na ang alagan si Ginoo, dauto na bisag walay nabuhat nga mali. Buhat-buhatan, nalisod kay na. Mura na pagkikalaban ni mo ang Diyos niya na. Amen? Amen? Ha? Tawa ha? Verse 15. Si Elias mingon, saksi ang Ginoo nga akong galagaran nga muadto gayud ako kaniya karon. Abi niya nga si Elias nangatik lang. Kay si Elias, abi po tingay sa una ni Abdias karon. Kay kabalo man gud si Abdias nga ginabukod o ginapangita pod sa hari si Elias. Iya, una-una karon ni Abdias, ati kayo nga makikita siya gali ginabukod man gani siya. Karon makikita siya. Pero tungod lagi makaigsunan kay gisugo si Elias sa Ginoo nga makikita siya. So ay kahadlok yun nga si Elias. Matubang yun ganha sa mong hari. Kaya nasayod si Elias nga mas gamhanan ang iyong Diyos. Inanak ko dapat ha. Dili ta dapat mahadlok sa mga tao. Kung kabalo tao nasayod ng atong Diyos, gamhanan kayo that He is control everything. God is in control. Kinahanglan dili ta mahadlok.
Kina sa pagsangyo sa mayang balita sa kamatuoran. Amen. Dili ta kinahanglan mo mahadlok ng proklama, musulti sa pulong sa Ginoo ngadto sa uban. Labi na ng tawhana, tan-aw nato nga gabi na ang iyang sala, gikinahanglan sultihan nato siya sa kamatuoran. Amen. We need to be nga kanabito may sama ta kang prophet Elijah. Nasay tani padayagan kita kanunay sa Ginoo nga i-share na ang pulong sa Ginoo. Ang akong pulong sulti na ngadto sa uban. Pero wala ta nakabuhat ini. Nagpagahit ka. Pero si Elias makaigsunan. Nakikita jud sa nganha kang sa hari nga mo si Ahab. Gali si King Ahab usa ka dautan nga nagapangita anak kang Elias. Gusto kaayo niya patyo si Elias. Kaya mao man pud ang reyna nga iyang asawa. Gani gikalaban pamatay pamanggani ang mga propeta. Nga ikaw karon ko si Elias ka, magtago-tago na tingali ka. Amen. Kasi ikaw na sunod ay sunod. Ha? Pero ang atong igsuon nga mo si Prophet Elijah, walay ko kahadlok nga miatubangan na sa hari. Naaw na itong istorya. Usa gitagpo ni Abdias si Ahab, o gisuginlan o misugat si Ahab kang Elias. 17. Sa diya nakita ni Ahab si Elias, miingon siya kang Elias, ikaw ba kana tigimog kasamok sa Israel? Ibali na yun. Ha? Imbis na unta nga kini si Elias alagad sa Ginoo propeta. Nagasulti sa kamutuuran o kaysa man ang ginapadayagan sa Ginoo. Ibali na hinoon. Ha? Amen. Mitubang si Elias, verse 18. Dili ako ang naghimo kasamok sa Israel. Dili ikaw o ang panimalay sa imong amahan. Kay gisalikway mo ang kasuguan sa Ginoo o misimba ka sa mga Baal. Karon, ha? Tiguma ang katawhan sa Israel dito sa bukid sa Carmel o dad-a ang 450 ka propeta ni Baal o 400 ka propeta ni Asera nga gipaluyuhan ni Raina Jezebel. Pila tanan? 850 versus one person, Prophet Elijah. Amen. Adunay nahitabo kani adto karon nga kanang bitawng showdown. Ha? Ha? Tan-aw na to kung kisay tinuod yung na Dios. Ha? Tan-aw na to lang inyong mga Diyos ninyo. Ha? O ha? Busa gipasuguan ni Ahab ang tanang katawhan sa Israel. O gitigom ang mga propeta ni Baal dito sa bukid sa Carmel. O si Elias biduol sa tanang katawhan o pingon, nganong dili man kamo makahukom. Kung si Yahweh mao ang Dios, simbahan siya. Apan kung si Baal mo'y Dios, siya'y simbaha. Apan ang katawhan wala gyud mutubag kaniya. O yan si Elias mingon sa katawhan, ako na lamang ang nahibilin sa mga propeta sa Ginoo. Apan ang mga propeta ni Baal, 450 ka buok, hatagi kami duha ka turong baka. Papilia sila usa aron ilang ihawon o lapalapaon o itungtong sa sugnod. Apan kinahanglan na dili kiniduslitan. O niya andamon ko usab ang usa ka turo o ipahimutang ko ibabaw sa sugnod o dili usab duslitan o sampito nila ang ngalan sa ilang Dios o sampiton ko usab ang ngalan ni Yahweh. Ang mutubag pinaagi sa pagpadalag kalayo, siya mao ang Dios. Amen. Ha? Tanawa karon ha. Adunay pagkuan ba si tawag kana? Kana bitawng gihagit ni Prophet Elijah ang mga Diyos karon ni Baal. Ha? Ha? Ang Diyos karon. Siyempre, ang yawa. Amen? Basta maghisgod kitang Diyos, ang labaw ni anak maong yawa. Amen? Amen? Basta na ito makaigsunan.
Diri ana to makita karon nga ang gahom sa Dios gipadayag og ihadyon gipakita. As we sure, nakasiguro po nga ang mga Diyos sa gisimba ni Haring Ahab o uban ni Jezebel diya sa Sidon o uban ba dinaa sa mga ubang nasod. Nagabuhat po nagmilagro. Yawa po nagabuhat po nagmilagro. Pero ni atong tungura makaigsunan, matingalan ta nga wala di makalihok kay nganuman. Gusto ipadayag sa Dios nga sa gyud ang tinuod nga Dios. Ipugnan sa Ginoo ang mga Diyos nga dili makabuhat og mga milagro kay gusto sa Dios nga ang iyang pagagamhanan mapadayag ni atong tungura o ni atong panahon. Sa ato pa, kay mapugnan man di ilang mga Dios, dili sila tinuod nga Dios. Amen. Magabuhat man po nagmilagro ng mga Diyos o ang yawa. Amen. Pero natong tumura kay tungod adunay paghagit karon. Ang Dios ni Prophet Elijah o ang Dios asab nato nagabuhat og dagkong milagro. Amen. Tan-aw na to ang istorya pa. Sunahan. O ang mga tao miuyon. Unya si Elias miingon sa mga propeta ni Baal. Pagpili kamog usa ka turong baka og andaman ninyo kini pag-una kay daghan man kamo og sampita ang inyong Dios nga magpadala sa kalayo. Ikuha nilang turo nga gihatag kanila. Yandan nila kini og isangpit nila si Baal gikan sa buntag hangtod sa udto. Sila miingon, "O Baal, dubaga intawon kami." Nagsayo-sayaw sila libot sa laran nga ilang gihimo apan wala gayoy mitubag na kanila. Sa pagkaudto, si Elias mibugal-bugal kanila nga nagingon, "Kusga pagsampit kay Dios mangkaha siya. Tingali kamalandong pa siya o tingali may gilakaw o natulog ba o kinahanglan pukawon." Matulog di ang Dios. Amen. Milakaw di ang Dios. O mikusog sila sa pagsampit. O galit isamad-samaran nila ang ilang lawas. Grabe no. Pinaagi sa mga espada o pangkaw sumala silang nabatasan. Sa pagkapalis na, napadayon gahapon sila hangtod sa panahon nga ihalad na ang hapunong halad apan wala gayon mitubag kanila. Ungol tingali lang Dios. Duwa ka dungog. Ha? O niya mingo si Elias ngadto sa tanang katawhan. Duol kamo kanako. Idol kaniya ang tanang tao. O giayo niya ang naguba nga halaran sa Ginoo. O niya nagkuha si Elias og 12 ka bato. Sumala sa ginaghanon sa mga banay sa mga anak ni Jacob nga ginganlan sa Ginoo og Israel. O pinaagi ni ini mga bato, naghimo sa halaran sa ngalan si Ginoo. O naghimo sa usa ka kanal libot sa halaran o ang kadako ni ini kasunlan og 20 ka litro nga tubig. Ipaymutang niya ang mga sugnod o gilapan niya ang baka o gitungtong diha sa mga sugnod. Mingon siya, punag tubig ang upat ka tagyaw o bubui ang halad nga sunugon. Ingon man ang mga sugnod o miingon pag yun sa bubui pa ninyo o gibubuan ang usab nila kini. O niya mingon na usab kanina si Elias, bubui na usab ninyo sa ikatulong higayon o gihimo nila kini. Misanap ang tubig libot sa halaran o kang kanal na puno usab sa tubig. O kini may tabukan yan to. Sa paghimo sa hapunon nga halad, si Propeta Elias miduo sa halaran. O mingon, ampo si Prophet Elijah. O Ginoo sa kinasingkasing. Amen. O Ginoo, Dios ni Abraham, ni Isaac, o ni Jacob, ipakita ni ining adlaw nga ikaw mao ang Dios sa Israel. O nga ako maong imong alagad o nga gihimo ko kini tanan tungod sa imong sugo. Tubaga in taon ako o Ginoo.
aron masayod kining katawhan nga ikaw mao ang Dios ug nga gipahinulsol mo sila. Unya, tungod atong pag-ampo ni Prophet Elijah, mikunsad ang kalayo sa Ginoo ug giut-ut ang halad nga sunugon. Ingon man ang sugnod lakip ang mga bato ug abok nauga ang tubig nga diha sa kanal. Sa pagkakita niini sa tanang katawhan nang hapa sila ug miingon, si Yahweh mao ang Dios, si Yahweh lamang mao'y Dios. Amen. Hindi ka mo palakpak na naigsuon. Sa lihaw ni tabok kini kaniadto, si Elias miingon kanila, dakpan ninyo ang mga propeta ni Baal. Kinahanglan mo walay makaikyas kanila. O gidakop nila sila, o gidala sila ni Elias dito sa sapa, sa Kison, o gipamatay dito. Kaya kay pamaagi kaniadto sa Ginoo, pinaagi sa kamot ni Prophet Elijah, nangamatay ang mga propeta ni Baal. Ha? Ha? Karon, ingon tingalita nga katungod kay gugma ang Dios, grasya, maabot yapong panahon, kada mga false teachers, kada mga false prophets, wala man na sila namatay pa karon, pero maabot ang panahon, mamatay sila sa lawas, impyerno pa yun sila. Amen? Itagaan lang sila og chance sa Ginoo, basig, mabago pa sila. Ha? Pero kung dili di sila mabago, mamatay pa ang ilang lawas, impyerno o malaglag pa yun sila. Sabta na ito, makaigsunan. Ha? Sa atong gibasa, nga maong istorya, usa ka nindot kaayo nga mensahe nga nakapahinumdum ka nato. That our God is powerful, that our God is miracles or miraculous, nga nagabuhat og mga milagro. Pinaagi kang Prophet Elijah na minaw ang Dios nga nakapropeta. Nganong andaman ang Dios sa tubag sa iyang request kaniadto, kay gusto po lagi sa Dios na mapadayag ang iyang gahom, kay plano usab sa Ginoo. Amen. Ya usab sa atong matag usab, pag namin tayo i-request sa Ginoo, unya kapuputon pa sa Ginoo, walay contradiction, ang Dios gyud mutubag yan. Amen. Pero kung contradiction sa iya, kining request lang ta, kay kagustuhan lang nato, di maminaw ang Dios niya. Amen. Amen. Una kay pangayoon nga butang, niya gusto pa yun mo dalit-dalit dayon, o imuha na ditong pangando itimuha. Wa di ka naghulat sa kabubuton sa Dios. Moabot man ang butang nga, pero abi nimo gikan sa Ginoo, pero dili ay gikan sa Ginoo. Gikan dito sa kaaway, matingala ka wa kay kalipay. Maayo po ng kaaway mo hatag. Amen. Ha? Mo-offer magani na siya uban, gingarian, itempa magani niya si Jesus sa panahon nga napuasa si Jesus Christ dito sa Kamingawan, 40 days and 40 nights. Gitintal niya, ipaadto niya dito sa kinatasan kay nga dapit. Gipakita sa yawa ang gingarian kanindot sa kalibutan, ingon pa Dios sa ihatag ko kini kanimo kung simba ka kanato. Ha? Ha? Dahang mga tao karon, butang ra ang ilang ginalang tao. May panahon nga na sa Ginoo. Maski pili nila, mga kwarta sila kaysa pag-alagad sa Ginoo. Amen? Ha? Iliun dyan nato ang Diyos. Muhatag umugahin dyan ka nga na ang panahon sa Ginoo. Once nga mugahit ang panahon sa Ginoo, andam mo siya mamati nga ni kanato, o muhatag sa kalipay nga ni kanato. Amen? Katagbawan! Kalinaw! Iyang ihatag nga ni kanato, nga dili kabayran. Saan man na naghatag warta pero wala tayo kalipay. Amen?
Wala si Kristo sa itong kinabuhi. Brothers and sisters in Christ, in the Lord, kung gusto po natin na lalabas ang kapangyarihan ng Diyos sa ating mga buhay, ay dapat po ay maging malinis tayo at maging matapat sa Kanya. Ha? Sabta na to? Amen? Are you agree? Amen? Si Prophet Elijah, makaigsunan, naminaw ang Diyos nga na kaniya, kay tungod kay si Prophet Elijah ay naging tapat at malinis sa Diyos sa kanyang harapan. Nasabta na to? Amen? Naging matapat si Prophet Elijah sa paglilingkod sa Diyos. Amen. Bisan og how many years na nga grabing kagutom kani adto, pero si Prophet Elijah nagpabiling gapon propeta sa Ginoo. Wa jud sa mi atras. Wa jud sa mi ingon nga Lord, di na ko mga lagad sa imuha na unsa man naming panahon karon. Ha? Daghan kay inana mga tao karon di na ko mga lagad sa imong Ginoo. Kung tinuod pa nga ikaw Dios kanang ginani man makahintang namo karon. Amen. Inana ang ibang tao. Dili na mo pa dahil sa pagsimba. Ha? Si Prophet Elijah gigamit pag-ayo sa Dios kaniadto. Muna ang Dios walay duha-duha nga nagtugyan o naggamit nga kaniya. Si Prophet Elijah usa ka tao kamatinud-anon kayo. O diha kaniya pinaagi ni Prophet Elijah, gigamit siya aron mapadayag ang gahom sa Ginoo. Aron ang nation sa Israel mubalik, maginusod, pagbalik na sa Ginoo. Amen? Kita usab makaigsunan, pagagamiton ta sa Ginoo, dili man tingali kinatibok ang nasod, labi na po dinaa sa to, labi bisan diha lang sa to mga silinganan. Amen? Amen? Daghan tang mga silingan dinaang na kinahanglan o pagbag-o. Nakasulti ba ta bisan usa lang ka tao? Sa pulong sa Ginoo? Bisan usa lang ka tao. Amen? Kinahanglan dili ta mahadlok. Because our God is so big and great God. Amen? How great is our God? Kabalo yun ta mga kaigsunan nga ang atong Diyos dili yun masukat. Dako kay nga Diyos. Muna dapat dili ta maulaw, dili ta mahadlok. Bisan kinsa man ang tao nga atong katubang, ma-mayor man na, ma-gobyerno man na, isulti ang kamaguran. Basta ino ba na lang sa ugma. Amen. Amen? Ayaw lang tawa ang ilang posisyon, kaliber nga mo ni anak. Tao na kumatay hapon. Amen? Diya sa tumasilingan, kinahanglan, musulti ta diya sa pulong sa Ginoo. Ako nga ito lang tawag, ang Israel kaniadto daghan na kayo nagsimba nga nakambaan. Gani nagpabiling nga usa na lang gyud ka propeta ang hibilin kaniadto, mao si Prophet Elijah. Apan daghan kayo ang iyahang nahimong kaatubang kaniadtong mga propeta ni Baal. Pero wala jud mahadlok, wala jud nakuha na kurakan pa si Prophet Elijah nga muuli na lang ko kay daghan kay sila. Di na ko ni makaya o mga pag-ampok kay daghan kay sila. Pero si Prophet Elijah, may padayon jud. Na nasayod sa bisag usar siya, apan ang Dios dako kayo na nag-iuban niya kanila. Nagbaka na ito. Igsoon ko ni Kristo, para ang dakong gahom sa Ginoo o sa Dios, mapadayagan ha kanimo o kanako, kanato bang tanan, dapat maging malinis din tayo at maging tapat yan sa Kanya. Gusto ba nato magamiton sa Ginoo? Gusto ba ta? Andang baga magpagamit ka na sa Ginoo. Kinahanglan kung gusto ta magpagamit sa Ginoo, gusto nato nga maluwas ang atong silingan, igagaw, kapritihan, mama, ginikanan, nga wala pa nangalagay sa Ginoo, ikinahanglan. Unang-una sa tanan, magpapuno kita kanunay sa presensya sa Ginoo. Pero once kung dili ta puno sa presensya sa Ginoo,
Unya, dili ta matinud-anon nga na kaniya. Wala di may tabo nga masulti na to ang pulong sa Ginoo. Kaya maulaw naman ka. May natingay ka sa plano, pero pag nanas tubang, lahi-lahi yung topic, TikTok na. Tingala na po kapag huli mo, hindi po ka-share ko. Maulaw manggapong ka, hindi pa kaandam. Ano hindi ba kaandam? Wala ka nagapapuno sa presensya sa Ginoo kanunay. Kung sa man ang hinungdan, ano naulaw ka, anong wala na nung ka napuno sa presensya sa Ginoo. Kaya tungod kay puno ko kanunay sa Facebook, YouTube, wala man ang panahon. Kung saan ni mo pag kana mahimo kang confident nga ma-share nimo ang pulong sa Ginoo. Nga ba ng spirito wala man nimo ginapalihok sa imong kaugalingon. Amen. Amen. Ang saan pagpanayag sa gahom sa Dios kana sa imong kinabuhi, kung kanunay lang ka naga-YouTube, Facebook, unsa pa dinaa nga imong gipangbuhat karon or busy ba ka pag-ay din sa imong trabaho. Hindi makapanglihok ang Ginoong ganak kanimo kay wala po ka nagatinguha sa iya. Amen. Dili magkamatinud-anon sa iya. Amen. Muna kung gusto nato nga mapadayag ang gahom sa Dios, pinaagi nato. Gamiton man taniya, para kinahanglan. Imutang matinud-anon nga na kaniya mapapupuno ta kanunay nga na kaniya. Dapat iwas-iwasan na po natin ang pag-Facebook, pag-YouTube. Wala mong tayo nag-Facebook ta, unya nag-share ta din na sa pulong sa Ginoo. Kaya kung nag-Facebook ta, unya nag-messenger, puro lang way ayaw ato ang mga ibang message dira. Huwag gapoy may tabo niya. Matingala na lang kaigsuon. Whether you like it or not. Dugay na ta mga lagad, 20 years, 30 years, matingala ka nga, nagpabili ka kung ikaw. Wala kang progress, bituko. Kay nga naman, wala man nimo gitagaan og panahon o taas nga panahon ang Ginoo. Amen. Ako bang kay suuna na to, grabe na ang paggamit sa Ginoo. Pero kita, hinay ka angin. Siguro may imunta, kay lahi manggod ang gasa. Tama na siya. Pero kumusta karon ang imong gasa, bisag ginagmay lang ang gasa, nag-function ba niya? Amen? Bisag tighindlo lang din na sa CR? O maato ba bata diri kay manilhig lang? Nahimo ba nato na? Wala. Bisag sa mga ginagmay man na o dinagko nga bulhaton, dili nato na mahimo igsuon. Kung wala ta naghatag og dakong panahon nga sa Ginoo. Kung wala tay lang. Amen. Amen. Una, kung gusto nato mapadayag ang gahom sa Dios gani kanato, ginahanglan mohatag ta og panahon nga na kaniya. Mag-ampo ta, mamalandong ta siyang pulong. Magbasa ta siyang mensahe. Mohatag gyud tag panahon sa Ginoo. Sa diha makita ta sa Ginoo nga kinsing-kasing nga nagatimuha kita nga na kaniya. Ang Dios waray duha sa gamit kini kanato. Amen. Ang Dios kamahalan kay igsuon. Amen. Ang Dios kamahalan kay igsuon. Og nini ka panahonan nato karon. We need gikinahanglan na nga mapagamit ta. Bisa dili man ta pastor kay lalahi man tagtawag sa Ginoo. Bisa na lang matuman nato ang moong Great Commission ni Matthew 28 verses 19 to 20. Sa maong gisulti ni Jesus Christ that go and make disciple to all nations. Amen. And baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, and teaching them to observe all that I have commanded. Amen. Nakahimo na bata sa pag-share nato sa uban. Taliwala sa mga panghitabo karong panahon na wala ta masay sa unahan na po. Basi pinakalit na po nga adunay moabot na grabe kalamidad or mas grabe pa sa COVID o sabad na ang makaigsunan. Kanus ka ba tamulihok? Nga nagtakuba na ang kalibutan? Yan, mabalik na po ang lockdown, dyan na po kami may pag-share ko. Ulagin.
Salamat na diri tungod kay sa lockdown. Adunay niya tabo ang panimbahon diri. Amen. Ha? Naamay mga maayo, naapoy mga dili maayo na itabo. Amen. Muna igsoon, aron gayud nga makapaymuot kita nga sa Ginoo, makapalipay nga na kaniya. As I said,